Pero kaya nimo di matulog 50 hours? Ay, oy. Kasuway na ka? Dugay no ko sigbilar. Unsa may gibati pag way tulog 50 hours? Kuan, murag lain nimong kuan ba, kanang murag kag nabita sa kuan kanang Oh my God! 오늘 완전 쩔었다. Wala na magkuala. F4 brado. 내가 좀 올 때까지 들어오실 때까지 좀 기다려. 오늘 완전 쩔었다. Papagawa kayong pinto. Kano, pre? What the fuck? Sabi ko na nga ba, sinungaling to eh. Ayop ka! Inutugan na yung kasama ko! Stop it. Get some help. Hello, bro. Lunggan kanimo? Ah, mayo mayo. Bro, bugay ko ba niya imo mangod gi tripan ko si imo mangod ba eh. Gigluhan niya akong lubot. Gigluhan niya akong lubot. Nakaron din na maibot. Oh, kuha ako sa ano bi. Pilit kay akong lubot na. Sige. Pila ka buok mayor sa Malaybalay? 12, Wrong. 10, wrong. Apit na. 3, Wrong. 9, Wrong. isa. Correct. Isa ra ang mayor sa Malaybalay. Ruta sa gutan nga start sa letter C. Kalamunggay. Wrong. Sa Kalamunggay C. Kakao! Correct. Kalamunggay. Dili. Carrots. Correct. Kapayas! Kapayas, wrong. Cucumber! Cucumber! Si cucumber. Cucumber! Correct. Cranberries! Pwede. Cocomelon. Tayo na mo tayo ma-answer nimo na ako ihatag sa imo nga 5000. Kinahan gani dili. Ganahan oy. Unang pangutana, unsa ang pambansang awit ng Pilipinas? Jose Rizal. Unsa, Rizal? Unsa? Bayang magiliw. Unsa? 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 Ang singalan? Angelo, Taga. Palambong. Shout out sa mga taga. Yung Palambong. What's up? Eh, answer ang tulo ka question, answer nimo na kay 10,000 pesos. Kinsa ang pambansang bayani? Lapu-lapo. Sure ka? Oh. Sure ka? Oh. Eh, ano ang kamera dito? Kaila ka anak, isa na! Bugo kay kong ipis, tinuod lang! Talo ka! Bro, hello. Madunggan ko nimo. Bukay ko gabi ba nakaigit ko sa home break bay. Nangulang ko sa imong mga ate og kuan pero panty ra mi na, panty ra akong gisuot na. Oh, yuli ra na kugma. Sige.